Okay, update kita sa tuang umaabot nga Mindanao-wide, the best of Visayan songs, Bisaya singing competition. Kung asa inyuhang kantahon, i-feature ang mga old and classic Visayan songs. Pwede pod ang karong mga bag-o nga mga binisaya nga mga kanta. Of course, ang atuang first elimination round will be on January 27, Sunday at Robinson's Place, General Santos City. Live usab ka na sa ato ang Facebook page. Doon ay mga nagkadinlaing contestant from the other cities, municipalities, and provinces nga taga Mindanao. Pero doon na patay laing update niya na ha. O laing update usab, ubay-ubay na ang mga nagpalista. O kinahanglan lamang kita og 20 ka mga contestants on January 27. Ito ang first elimination round. Sa usa ka bulan, kausara mag-elimination round. Okay, so monthly kini. So ay mo pagpakawag, paglaom, o kinahanglan yung buhaton mag-practice usa og maayo. Then subscribe our Facebook account para makatarong tag-communicate. And of course, doon na tayo cellphone number kini, duha ka contact number nga angay na tong tawagan o angay nga tubagon kung kini ang manawag. I-phone book na kini nga number. Why laing manawag ninyo kundi kini lamang nga mga number. Okay?